Patay ang driver sa nagmaneho sa hauler truck ug samdan ang laing lima ka mga tawo sa usa ka aksidente niadtong Martes sa Barangay Langon, Tungawan, Zamboanga, Sibugay. Si SPO4 Waki Taroza niila sa namatay nga si Wilfredo Mahilom, driver sa hauler truck ug residente sa Barangay Zambuwood. Samtang naangol ang truckman ni Mahilom nga si Renny Boy Fabe, ang nang-hitch nga si Tomasito Cabatas. Naangol sab ang nangatulog sa sleeping quarters sa usa ka construction firm nga sila si Jose Estecomin, Joe Marie Sumalinog ug Simon Arnaiz. Base sa investigasyon nga nawad-an og kontrol sa steering wheel ang driver sa truck samtang paliko sa Barangay Langon, Tungawan, human wala na moandar ang brake sa hauler truck. Matud ni Tarosa nga ang lugar gikonsiderang accident prone.